Reference nga nagsulti nga kining maong Biblia ha bakak. Ah, negative. Gusto sa affirmative. Basahin ko sa standard reference. Kabuang jud karon, magkabuang jud karon. Ang libro, Magkabuang jud karon. basahin ka na iyang iglesia baka. Ilang time? Kaya butuan na to. Butuan paminaw. Paminaw mo ha. Ang original New Testament script. Objection, Mr. Moderator. Iglesia, Objection, Mr. Moderator. Katolikos, Apostolos. Objection, Mr. Moderator. Objection. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ah, it is a fallacy of argumentum ad excellentio. Mo di pasabot, dili tungod kay di mabasa, di na na tinuod. Kay daghang mga butang nga dili mabasa apan tinuod. Ang question nako simple, mag-provide ka karon og standard references nga nagnigar aning Biblia nga niingon na kanang Biblia ha bakak or tiki na. Provide og ebidensya, ay ako iduligoy pa. Negative, negative. Teresa, Teresa. Teresa, Teresa. Ang affirmative, negative. Teresa. Nag-request siya. Kasabi mo ang man. Standard reference. Kasabi mo ang Nabasa ba nga? Ini, karon masa, dili tinuod. La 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 la. Giaprobahan sa Vatican Manuscript ang Greek New Testament. Walay mabasa. Objection, Mr. Moderator. Isis, Years, Katolikos. Objection, Mr. Moderator. Ang mabasa. Last pa na ako ning bali sa akong pangutana. Pag dili ito magon, buti pasabot ang akong kaatbang way kapasidad sa pagtubag sa akong pangutana. Balik ko na ito ang pangutana. Katapusan na rin. Stop, stop. Hilom na. Kay ang hilom na pangutana, di ta ka dungog sa isa. Salimta na nato ang gisabutan nako ni kauban si Bro Ralph, no? Please, Catholic or Seventh Adventist, quiet please. No? Oh, atas na kamay, atas na. Dili, atas na ka ha. Pero grabe kaayo binunalay ba? No? Kasi mapitsa no. Ano ko pangalan, please. Sino? Pangalan, palo ko na atas na. Balika ang imong pangutana sa katapusan ni ngayon. Aba, ano ngayon? Ang dili na mo, di sa tubag na, is sa imong pangutana. Okay, kay dili ka sa katubag. Okay, balik ko na ko. Ingon ka nga bakak ning maong gitawag og Biblia ha. Dako kay bakak na. Taga ikong evidential standard nga nagsulti nga kining maong libro ha. Mali ang translation, dili mao o bakak. Ito man. Ano pangutana? Quiet please. Butuan na to. Butuan na standard. Greek New Testament, dili mabasa. Mr. Moderator, objection, Mr. Moderator. Ito magtataon sa kaog. Objection, Mr. Moderator. Objection. So, wala siya capacity. Ay, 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 ay. Yeah. Ang affirmative, negative. Ngayon, tagay ko referensya standard. O niya, mabasa. Kini, pensa, pensa, ini ruha, bakak ni. Ang imong tubag, di mabasa. Ang iyang pangutana, mabasa. Busa, kung produce ka ng libro, nga mag-iwan na kini libro ha, bakak na. Sa usa pa ang bagat, ang original Wala ko nang sa usa pa giha. Manuscript. Asa mo ba kita? Asa mo ba kita? Di ka sa Di. Di ka sa Nausa. Okay. Ingon niya. Isa, isa. Wa mo proceed ako kay di man sa katubag. Di man sa katubag. Sumala sa imong gibasang original Greek manuscript dili mabasa. Pag mabasa ang word nga Ecclesia Catholic sa Griego, kanang imong Biblia, ako ana na. Pag mabasa na ko. Ay, wala man ni challenge, no? Wala man ni challenge question na. Sorry, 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 sorry. Sorry, wala man ni challenge question na eh. Akong basahon eh. Ako basahon. Hindi. Ako basahon. Hindi. Hindi, ano? Grabe sa deny kanina na di sa motoo kung di mabasa. Karon basahon ako sa tiglog. Ako'y mabasa. Ano, hindi. Ako, basahon ako eh. Basahon sa napali. Basahon sa napali. Ni challenge siya. Patinawag ako. Oo, siguro. Kung challenge si Albisino, kung nabasa, rules cabinet, dili na pwede. Ah, Dili yeah. challenge. Ako na, urawat ka sa challenge. Ay, no, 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 no. Ako, i-request ako question, Mr. Moderator, kay bawal man din ang challenge. Ah, iya man ang gilimpit. Na, Griego man na. Ay, ako basahon, be. Basahon na ang word. Ano mo man mo? Ano mo? Isa, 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 isa. Excuse Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, The TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.